matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, pizza 18 ni buwan sa Setyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, 25 anyos nga babae patay nga napalgan sa mugna. Baybayon sa Iligan limpyuhan sa International Coastal Cleanup Day. Anti-Mendicancy Task Force plano nga ibalik. Sa kauluhan, Korte Suprema ni pasalig nga paspasan ang pagsulbad sa mga kaso sa halapan nga korupsyon luyo sa flood control anomaly. Philippine Army walay na monitor nga bisan unsang hulga sa nagsingabot nga BERMM election. DOJ nagpabiling bukas ang pultahan aron ipailalom ang magtiayong diskaya sa Witness Protection Program. Balita sa gawa sa nasod, oil sa Iraq, andam nga ibaligya sa world market sulod sa 120 katuig. Balita sa kinabuhing Kristohanon, lapas sa 70 ka mga Kristohanon gipatay sa EDF, samtang nitambong og haya. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, patay na nga napalgan ang usa ka 25 anyos nga babae sa Mugna, Purok 11, Barangay Saray, sakop ning Dakbayan Siligan, alas 11 kapin kun kulang kaghapong adlaw. Sumala pa sa kapulisan, nakadawat sila og tawag gikan sa usa ka concerned citizen. Kabahin sa maong insidente, ang biktima usa ka residente sa barangay Sagatikdiot, lungsod sa Clarin, lalawigan sa Misamis Occidental. Sa investigasyon sa mga otoridad, giingon sa bana sa biktima nga nagreklamo og kasakit sa tiyan ang iyang asawa sa wala pa sa maong insidente. Sumala pa nini nga wala siya nakita nga ilhanan sa foul play sa pagkamatay sa iyang asawa og midumili siya nga ipatawag ang scene of the crime operatives. Gidala na ang lawas, ang patayng lawas sa biktima sa Kapin Funeral Homes alang sa dugang disposasyon. Pagpanglimpyo sa mga baybayon sa Iligan ang himuon karong Setyembre 21 ning tuiga agig pagsaulog sa International Coastal Cleanup Day. Tambungan kini sa mga opisyal sa barangay, pribado o publikong eskwelahan o mga ahensya sa lokal o nasyonal nga kagamhanan o ang maong kalihukan. Gipasabot ni Felix Maminta, Division Head sa Iligan City Environment and Natural Resources ICENDRO, nga kinahanglan malailahi ang mga makuhang basura o ihapon dayon kini sa tagsa-tagsa base sa pagsegregate niini tungod sa adunay checklist nga ihatag sa ICENDRO aron na dito kini isulat. Pahimang nausab sa ICENDRO nga magdala og mga sako, gloves o face mask atol sa kalihukan. Ang International Coastal Cleanup Day himuon kada ikatulong semana sa Setyembre kada tuig. Kinahanglan nga ibalik ang Anti-Mendicancy Task
force aron na mapakusgan pa ang pagpatuman sa ordinansa nga gadili sa pagpanglimos. Sumala pa ni Evelyn Madrio, ang head sa City Social Welfare and Development CSWD, gisugyot usab sa kapulisan nga kung mahimo ana sila identification o ID aron na mailhan ang badyaw nga taga-iligan og masita ang kung manglimos sila sa mga kadalanan kini aron malikayan ang pagpanglimos ning panahona. Mainumduman nga niadtong tuig 2023 nasapnan sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ang usa ka wing van nga adunay sakay nga 200 ka mga badyaw gikan sa Maramag, Bukidnon. Plano sa kagamhanan sa Iligan nga magtukod og holding area sa Mugna diin dadon ang mga badyaw nga masita sa kapulisan o masapon nga nanglimos. Bisitahon ang community sa mga badyaw sa Barangay Tambakan ning Dakbayan sa Iligan aron makita ang ilaang sitwasyon og mahinabi ang mga opisyal sa barangay og mga personahe nga adunay link sa mga badyaw. Sumala pas ni Konsehal Samuel Tatay Huertas sa pagkakaron nailhan ang badyaw nga taga Iligan nga aduna nay datos nini sa CSWD. O karon sa balita sa kauluhan, ni pasalig ang Korte Suprema nga paspasan nini ang pagsulbad sa mga kaso sa halapan nga korupsyon luyo sa anomalya sa flood control project. Kini human gidangop ni Akbayan Party List Representative Chel Jokno sa pagdungog sa House Committee on Appropriations sa balaod ng pondo sa hudikatura. Ang sumala pa niya ay sentimento sa mga katawhan nga nasuko sa mga nahitabong anomalya sa naasoy mga proyekto o uban pa ang infrastructure project. Dinhi gipangutana sa magbabalaod si Supreme Court Administrator Maria Teresa Gomez Estuista kung gikinahanglan na ba usab nga mulihok ang hudikatura sa pagpahigayon og investigasyon luyo sa gipahigayong investigasyon sa duha ka sanga sa gobyerno luyo na usab sa panawagan alang sa nasong tulubagon. Tubag usab sa Supreme Court Administrator nga bisan pa man nga magpakita kon mahimo nga magpakita ang hudikatura og concern, ang ayan sumala pa niya niining mintinahon ang pagsalig og kumpiyansa sa publiko sa pamaagi sa paghukom nga makatarunganon og gipamugos nga ang core value o sa ka ethical judge ang mamahimong independent. Sa kasamtangan ang Blue Ribbon Committee sa Senado og Infrastructure Committee sa Kamara de Representantes og gimugna nga kon Independent Commission for Infrastructure ICI ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nagpahigayon na og mga investigasyon sa nadiskobring mga anomalya sa flood control projects sa gobyerno. Gikumpirmar sa Philippine Army nga wala sila na monitor nga bisan unsang hulga sa pagkaroon sa 4 ka semana na lamang sa dili pa ang parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sumala pa kang Philippine Army spokesperson Colonel Loe Di Maala, padayon ang ilahang ginahimong monitoring sa tibok rehiyon. Katambayayong ang Philippine National Police o guban pang law enforcement agencies aron masiguro nga mamahimong hapsay og malinawon ang eleksyon sa Oktubre 30 o kon Oktubre 13. Dugang pa sa tigpamaba sa armadong kusog sa nasod, ready to deploy na usab alang sa augmentation sa kapulisan og suporta sa Commission on Elections ang 6th Infantry Division bisan ang 1st Infantry Division sa adlaw sa eleksyon. Tungod usab nini nga mabatunan og ipatigbabaw ang seguridad sa tibok rehiyon aron masiguro nga mahimong malinawon og luwas ang tibok piniliay. Samtang padayon usab gihapon ang pagpatuman sa mga checkpoints sa rehiyon isip kabahin sa ilang regular nga mandato. Gihatagan og katinawan ni Justice Secretary Jesus Crispin Buying Remulla ang pagkahimong bukas sa Department of Justice sa posibilidad nga himuong mga state witness. Sila si Corle og Sara Diskaya mahitungod sa mga kontrobersyal nga proyekto sa flood control. Sumala pa ni Remulla kini ang nakadepende sa ilang kakayahang magsumite o kinatibuk ang kamaturan o mga detalye mahitungod sa ilaang pagkalambigit sa mga
kontrata sa gobyerno nga gihisgutan. Ang pahayag ni Remulla ang gihimo isip tubag sa interpellation ni Sagip Party List Representative Paulo Marcolita. Ang interpelasyon ang nahitabo atol sa budget deliberation alang sa balaod ng 40 bilyones pesos nga budget sa DOJ alang sa tuig 2026 sa House Appropriations Committee. Sa pangutanan ni Marcolita, gipatinaw ni Remulla ang posibleng papel sa mga diskaya sa pagluta sa mga isyu sa mga proyektos kagamanan. Giklaro ni Remulla nga adunay proseso nga gikinahanglang sundon aya hingpit nga makonsiderar ang kinsaman isip usa ka witness ang proseso ang gilangkuban sa makuting pag-usisa sa kriminalidad kon kredibilidad o kamahinungdanon sa ilang testimonya. Kinahanglan sumala pa ang ilahang testimonya ang adunay merito o adunay unod sa kamaturan nga naghataw og tin-aw og kumpletong larawan sa mga panghitabo. Lakip sa angayan nilang ibutyag ang tibok detalye nga misakop sa tinuig nga pangontrata sa gobyerno og dili lamang limitado sa transaksyon nga nahitabo sa nakalabay nga 3 ka tuig. Dugang pa ni Remulla nga mahinungdanon ang mga diskaya ang magpagawas og konkretong ebidensya aron suportahan ang ilang testimonya. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gikumpirmar ni Iraqi Prime Minister Mohammed Shia al-Sudani nga adunay plano nga ibalik ang Iraqi-Syrian export line aron nga mapadali ang pagpadala og krudo. Dugang pa sa nasong Prime Minister nga ang oil sa Iraq andam nga mag-supply sa world market sulod sa 120 ka tuig apan sa kasamtangan gamay pa lang ang ilahang kaya nga mahatagan og oil supply. Kasamtangan giablihan sa nasod sa Iraq ang nasod alang sa investment sa ilahang oil o gas ngadto sa mga interesado nga mga kompanya. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipatay sa rebuilding grupo nga Allied Democratic Forces ang lapas 70 ka mga Kristohanon sa nasod sa Democratic Republic of Congo nga nitambong sa haya. Ang naasoy nga panaghiusa sa pamilya sa namatyan nga Kristohano nahimong masaker human nga kalit nga nagpaulan og bala sa armas igugubat ang mga miyembro sa EDF ngadto sa mga Kristohanon. Sumala pa sa usa ka saksi nga nahitabo gipatay sa EDF ang mga Kristohano nga kabatanunan, kababainhan og bisan ang mga katigulangan. Gikasubo sa mga opisyalis sa naasoy nga panghitabo sa mga Kristohano nga naapektuhan sa naasoy masaker. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang sentro sa tropical depression nga Mirasol ana kini mahimutang sa 145 kilometros sa southwest of Calayan, Cagayan. Nagdala kini og gikuskon nga hangin nga 55 kilometros matag oras ug adunay pakuso-kuso nini nga 70 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa gikusgon nga 10 kilometros matag oras samtang sa laing bahin ang sentro sa tropical depression nga Nando ana kini mahimutang sa 1225 kilometros sa sidlakang bahin sa southern Luzon. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 55 kilometros matag oras nga adunay pakuso-kuso nini nga 70 kilometros matag oras. Samtang ang hangin habagat, ang localized thunderstorm makaapektar sa Luzon, Visayas ug Mindanao, ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, Apayao, Babuyan Islands, ubang bahin sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Zambales, Bataan, Mimaropa, Western Visayas, ubang bahin sa Luzon, ubang bahin sa nasod ang makasinati pagyapon sa manag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, epekto sa bagyong Mirasol, hanging habagat og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:45 ug mosaw punya sa alas 5:55 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved.
not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangahan sa tikswat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, pidjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya, Nonibi, magpasalamat og moingon maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.